for today's video mga idol. Ay! Nagtrabaho mi sa balay ni Parinjo. Gibalikan gid mo mga Kana mo kapon gi wag man. suk yung ulan mga idol. Bunal ah. Parin yan ang ano. Balay ang Mga idol, na mo kapon. Kahit ulan. Rare shine. Ah. So naghimo mi og gamay nga payag mga idol. Kay Para payag bali balay naman eh. oy nami adtuan dire mo suri mi diri sa iyahang area. May kapasilungan. May kapasilungan mga idol ug ulan. Pre karon mga idol ga ulan. So, tindog naghaligi si Paring Edgar oh. Ugo dili. Ha? Lansa man ko. Ay. Bao ko ni vlog ni ko. Pilaro ko. Atara mo dia. Mga idol. Matik na mga idol. Mapay pagbuhos poste mga idol. At tindog na yun og kanang kuan mga idol. Haligi kay Uyaw ni ko pantay na to man. oh. Bago pang gibuhos yung pintugan ng Mo na yung mga teknik diya nga mga bagong mga diskarte mga idol. bagong buhos, pusti na. Puste na yun. Asa mo sila mangita na mga idol. Oh, basa pa ang pusti ko na. Oh. Nawa mga idol, bago nang gibuhusan mga idol. Oh. Diyan diri nimo makita mga idol sa mga teknik mga idol. Patindugan din mo nagpuste ni. Kay kini mo mga mga idol. Wa tagkahoy to, di ba? Asa diya sa ano? Boss, ng mga lingin. I-brace na to. Ha? Kuha ko to. Motor ko. Kasaya. Ani. Magamit mo na. Na. Bro. Ulitin na Pring Jo. Tiga kayo buya. Kumpara gid. Wala ni. So Pring Jo. Mugbo mo kay ni mga kahoy na to. Sumpayo nang dawin nato ay. Wa taglingin dito. Boss. Nagamit ang lingin din kahoy dos may mangga oh. Di ba? Kuha ko. Magkuha na siya pre. Dili mo ni kayo gamit ng 2x2. Okay. Bunya pa man eh. Pro. Sumpayo na to ni. Kuan ba man na mga idol oh. Kining Lansan na to, lansan. tawag ni mga idol. Kining mo ni ginatawag og brace na mo mga idol. Para kuan. Ay ayog buhi na Pring Jo ha. Oh, muga to batong ba oh. Guniti jud. Kay Huwag mong buhian ha. Unsa pre? Huwag mong buhian Huwag kay. mong buhian daw. So dugtong ni Paring Edgar na mga idol para nami i-brace sa puste. Na Tama yang kuan eh. Gasa ang paday mo, boss. Gasa. Ori ka kailan eh. Nagpandong mo sa ulo god, ang ulo bagi pandungan. Iba ikaw request ana niya? Oh, pero kuwaon ni pandungan eh. Wa ka kailas Paring Edgar ni. Paring upaw. Oh. Pare dia Japan. Oh. Gabi ni siya mga idol. Kuha ni siya panday, repire, panday, Kompleto. round ni mga idol. Tile spot. Pamay tanan ni. Oh di. So mga idol oh. Abangan niyo sa sunod nga birada mga idol ha. Oh, tao daw mga idol. So mamaya-maya mga idol. Abangan niyo mga idol ha. Unitig mayo Pring Jo. Oh. Okay. So ako sang palungon ning kamera mga idol kay ako sang tabangan mga idol. Kay tulor gyud mi diri mga idol. Kay naglisod sila. Okay. Tularo na. Thank you for watching. Mga lods. Oy. Si Bitin